So daghang kay mga tana sa kuha day baday unsa daw nga nindot nga blower gamiton day pag damage na daw kuno ang buhok. Kay lagi day mao gyud kasagarang mga pangutanan nila sa kuha day even diri sa kuha ang blue up or diri sa kuha ang black up. Kay lagi day kasagaran man gud sa mga buhok karon day no is mga dry na kayo ba. Muna kailangan jud mo mag-invest day og nindot nga blower. So before day ko nag-blower ana day no gina-sprayhan sa day na ako nag-hair protect ang iyang buhok para ma-sure na ko day nga maprotektahan ang iyang buhok day sa init kung magplansya nako. Kay after man gud ang blower nako day no is magplansya naman ko sa buhok day mo na mag-spray jud ko og hair protect day kung dry na og damage na ang buhok sa kuang client. Anyway, balik dito sa mga pautanan ninyo no nga unsa nga blower ang nindot gamiton. Para man gud sa kuha day no mas nindot gamiton o mas prefer nako gamiton ang blower day nga naay cool nga mood. So mo day ni akong ginagamit nga blower day no kay gikan ni sa Hudik. Kay kani magong blower sa Hudik day no is na siya tulo ka mode ba, na siya cold mode, na siya warm ug na po siya hot. Ug aside sa dana day no grabe ni kakusog nga blower mo nang dali kay siya makauga og buhok. Then ulis ako ginagamit sa akong mga client tay kung dry na gyud ang buhok na is kanihang cold nga mode. Kay kung dry na gani na ang buhok sa iyong client tay kailangan na gyud niyo siya gamitan og cold nga mode. Kay para dili mo samot og ka-damage ang buhok sa inyong client or dili mo samot og ka-dry ba. Anyway, mao na din na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. Ug mao ra day to no by mo oy.